Kun ako ang pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahon sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, ayaw ipa ang piso samtang kini itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kun ako ang pasultihon. Morales and then my partner sa nako diri si Randy Dayat. Kumusta kamutan? Asap mo ta always say a prayer may kaysonan. Honest na ito panlangin sa labang magagawam di kita malimot nila. Una siya sa tanan. Salamat kay Lord sa imong gihatag namong grasya matag adlaw. Thank you kay Lord. Okay? Ang suwat ang pukaran ito katagan o pagtagad, no? Naipilda kinis usak ka. Lalaki nga nagpatago lang sa nga Duni. Kinigibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan na nga itong singer si Duni. Kini ako problema bahin is kung trabaho ba. Usa ko kapanday, urman ko. Pero sa diyang nahuman ang among project, standby man ko. Kaya naguhat ko glaing project, urbida. Pero aron inyo yung masabtan akong sugilano, ha? Nagkanta-kanta ko, samtang gimingaw ko sa among lugar sa Liti. Bisan og dugay na, aniya paghihapon, ang mga tingog ug kalipay diha sa Itson. Wow, Itson, kumusta na ikaw karon? Dugay na tangwa magkita, gimingaw na ko kanimo aron masayod ka. Bisan og dugay na, aniya paghihapon, ang mga tingog ug kalipay diha sa Itson. Wow, Itson, kumusta na ikaw karon? Dugay na tangwa magkita, gimingaw na ako kanimo aron pasayod ka. Ang tod karon niya paghihapon, sa akong dughan ang Itson. Ang tod karon niya paghihapon, sa akong dughan ang Itson. Nakahinomdom ko, aligri pang Itson di ato, sa dinha pang alingahaw, mubalik unta ako. Wow, Itson, layo pa ang akong gilugsong, aron makita ka lamang, bisan wala na dinha ang bituon. Pre! Oh, oy, pre! Pre! What's kibato? Sige yan. Pre! Dali. Yaya na ba yan? Mo, pre. Pre. Yaya, ba? Doon ko, ha? Yaya, biyan mo, pre. Sige, malag kagkatakata, pre. Relax lang, pre. What's the matter, ha? Numinom lang galing kong tubig. Wala ko iminom. Liso din ko ay trabaho taon. Nabuang tapirmi ko ay trabaho, pre. So, trabaho magalisod, puro trabaho, tigali ka. Lisod, tigali, sige lang. Mabuang ta, pre, mabuang ta. Sige, trabaho, tigali, kapuyan ka.
Dili. Pero mas mabuang yun. Ako ba, pre? Wa mo kayo trabaho, mas mabuang ko. Mas mabuang yun o wa tayo trabaho, di ba? Oo lang eh. Mausad lagi. Ako gani, pre. Hapit mas ako mabuang, pre. Bida. Binuang mo sa nangin mo, pre. Lagi, pre. Tinalong nila, pre, ba ka lang. Wa man sabgod. Wa man food ko trabaho, pre. Oo nga, mahangyo ko ni mo pa, pre, pa. Hangyo. Sudla ko ani yung trabaho, pre, be. Bisag helper lang, pre, ba? Pre, bago, yun human mo project, pre. Pero sige lang. Kung sa sunod, doon nagli mo abot ka project, kuhaunti ka lang. Ha? Tigaan gigayon. Ako'y bahala ni mo. Tigaan ko ni mo? Oo. Palitan niya ko ni mo sa nilas. Sa nilas, pare ko ta. Pinangga ti ka, naunsa mo ka. Pero sa pagkakaroon, standby pa man ko, pre. Mangita lang sa kog, makakita gali ko laing project, pre. Mangita ko, bahala ginagmay. Okay ra makakaginagbay. Baka sugod nakagtrabaho sa bag-o ni mo. Wapalagi ko yung project karon. Sugod baka, pre, ako kalimti, pre, ha? Lagi. Wala problema, pre. Sige lang. Kay mangita kog laing project. Og na, kuhauti ka lang. Sige, pre, salamat kay pre. Salamat. Duboni. Si Noy Tanoy ba? Nangita siya panday kay ipausab lagi ang kuan kanang Sa ilang balay? ipausab ang ilang taas. Akong giingnan nga akong bana lang noy kay panday man na. Purman sa construction. And then, ipaingon lagi kuno ka. Sige, mas mayo na day. Mientras wa pa may project taon. Ang taas na ba kayo, Osbon? Mo iyang sulti dong. Adto lang para makasabot mo. Mas mayo. Sige, ato na ko sa Noy. Ngito Noy. Muli, mga yung kinusuroy ka. Nasuroy ko Noy. Kay gingnan ko sa kong asawa. Nagkita mo kuno mo. Nya may patrabaho mo kuno ka. Ulagi kay muli mo kung ano kikas Manila. Ari naman siya nga resibo. Mauna nga ako ipatrabaho rin mo ang akong bahay. Pabutangan ko ni second floor. May problema Noy. Pa-concrete mo ka na ni may mataas ka. Yun na, pila kahay magasto, ana. Ito sa tanaw Noy. Pinidusa na to, ha? Ay, dili, man tayo estimate. O dali-dali tao na na, ha? Mas mayo nang makita yun na to. Kung doon sa gidakon na imong taas. Sige. Unya sama pakiawon lang na ni. Pakyaw lang Noy. Sige. Kada aron ma-estimate nimo dong. Nya pila may sugilano sa butan yun na mo nga pakyaw na nako pero way labot sa material. Sa amo ra trabaho ang iyang gipapakyaw. Kay magkuha sa kog duha ka tawo. Yan sa butan din namo ni Tanoy. Kung kanusa na yung kasugod. Maayo noon dong uy, nindot na. Para sa mo magsugod. Basit sunod sumana day. Kay iya naman itong gipapididosa na ko taon. Nya siya may mamalit sa mga materialis. Ngayon na siya glista na ko. Mao pa may noon. Unya, kisa may kauban ni mo trabaho, ana. Kato kauban ni mo sa construction? Dili, magkuhar ko kusan lang ito, day. Duhara mo ka buok. Tulumi, kuhar ko sa pari, Makoy. Para makakwarta sa taon to. Mao ba? Nahala, sige. Mas maayo hinuon. Mientras wa pa mo'y project sa construction. Sige. Ka na ba mahurot ning atong pundo, dong? Ay, kabala ka na, day. Makakwarta rin lagi to. Ay, pre! Taon, pre! Salamat, taon, pre! Lawa dyan ay taon, kunin mo kalimti, pre! Natural, kumpare ko ta. Kinsa ba, magtinabangay. Kita raman. Basta ako, gilang. Makakwarta ka yun. Thank you, okay, pre. Pre, ka na kanus amtang sugod, pre. This week. Nga pila may sugilano nakasugo dahil may kay nakapalit man dahil tag-iyaw mga materialis. Pero sa din akong gitanaw ang napalit niyang mga materialis. Puros man si Kadhan. Noy, di mo kapalitan ng kabilya. Noy, dihas dulo? Ay nagpalit ko na dito sa junk shop. Barato naman. Hasta na lang yung mga lansang ipalit ko na sa dito. Gano ko katayaon bitaw. Ay, sa pila pwede pa man kuha mo yung kabilya, Noy? Og magkuwangan ganing kabilya. Ay, ka na lang kabayan do.
nakita na ko kung sa kainot o katihik ang tag-iyas bahay nga sinoy tanoy taon. Pero, wala ko'y mahimo kay ang mampog ako yung palit sa material, di man siya masugot. Maugod sa iyang isulti, ako lang tumanon. Kunya? Oh, asam ka, primo ko'y. Oh, uli na, boss. Uli na. Uli na ka? Isa. Magbirkul sa to! Bago itong sweldo, saban. Oo. Nya, sabi sila, boss. Ang mga batang San Miguel. Naroon na diha. Sos, gahuwat rin na ito, maduldo na ito. Nagpakilid-kilid na. Probida, tawagon na to, ha? Mga batang San Miguel! Birkul na! Yes! Tingnan mo mga batang San Miguel! Asa rin ito gipalit ako, ha? Boss, bugnaw kayo. Paningot ka bugnaw. Wow! San Miguel Pilpilsin! Natural, basta Birkul. Dili gini mo ang San Miguel Pilpilsin. Sarap laging kasama. Mahag yun! So, uso pa ba'y dugay na to? Ablihin na ninyo! Oh, lingaw na sad ang mga batang San Miguel. Oh, cheers! Okay, cheers! Ups! Cheers! Ups! Wow, lahir yun. Basta ang bida na. San Miguel Pilpilsin. Sarap lagi kasama. O kamu dia, pagbirkol na mo. Pagbirkol na! Birkol! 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 Kuan ay, mong bata-bata ay. Lagi na eh, gatuwad-tuwad ba ya? Hoy, pre! Saan ka diyan? Pre, boss! Duli, pre! Pastila. Dali na, dali! Saka sa dali! Tana, pre! Ay, isa. Pag ganito yung kaon. Ikaw, may kaon na ka? Nakakaon na ka? Kaon na gamay, pre. Gamay rin. Dali, kaon rin. Dungan Ay. dito ang gamay. Lami mo na, pre. Ay, sorry Talo, naman yun. talo ko niya. Bida, dungan rin na mo. Oh, ikaw good, boss, duni. Noon sa kisay balibad sa imong mando. Bida mandoy, marutang ihasa na. Aday, butangirin ko sa plato diri be. Ganahan kay ko aning prima ko kay di gyud mo balibad sa kong mando ba. Oh, mao nga. Ako gid siya ang gisaran nga pero medyo kuyog. Pre, ha? Pre. So gali kog balik sa kong project pre. Ay murag daghan naman mi tukoron, murag tay tukoron building diha. Ikaw gipirmi na kong kuyogon ha. Kuyog kita, kauban kita ka pre. Ha? Sabot ka pre? Kugihan ko. Di ba? Kugihan ang ikaw pa. Ha? Basta ikaw, kung hindi ko kumayo. Ah. Salamat kay pre, ha, pre, nga may pagsali ka na ko, pre. Bini po, pre. Oy! Pre. Nana si, tanoy. Napadeliver na siksin? Nagay, ginoo ko kanipis wiya ng sina taon. Padpar ng huipon sa hangin. Unsang taon sa tanoy. Patinihan man iyang bahay. Bita, pre. Apay, siminto gamit ito para sa sagba, pre. Haskang nasawa, Bida, kuwang ka siminto, pre. Bahala na siya, pre. Dudi. Pwede, tanoy. Kuan, kining siguruan ninyo nga mahumana ba ang dali ba kay muli na bang akong anak gikas Manila? Noy, kung sakto pala sa materialis, no? Hagbay na yung nahumataon. Pero saon nga, permi, magkuha ng materialis yung paliton. Ha? Putol-putol pa trabaho. Unya mga materialis, pagin nga imong gipamalit. Sus, pulos pag yung taon mga substandard, oy. Napailansan ba? Tayauna na ba yan, oy? Ay, pasagdi lang. Basta ang importante na mahumana kini. Gamay naman ang kaagkuwang. Oo, gabayan lang na. Unya, nagpalit ka gabilya, ha? Yan ay paisino, basta di pisa, 36, taon ng sina, taon, oy. Inigtundo na ito, ada. Dali ka na malumping. Pasagdi lang. Basta di lang na mabuslot. Ay, sige, ikaw, God. Amo na tiwason. Trabaho man na ni. Unya mo lang yung gihungman ng trabaho. Bisa kalanganin kayo sa mga material. Unya. Pre. Bida, pre, taminga na itong human og trabaho dito sa bayan mo tayo, pre. Kaya pagkaugma, pre, naabot na yung anak gikan sa Maynila, Uwa. Lagi. Nyawa mo reklamo sa bahay ng trabaho? Butan sa kay kasulti ato, pre. Bida, wala ba ito pinisingis taas, pre? Ba't ito pinisingis taas? Oo, may panising eh. Mao gyud, ganun man to niyo ma-finish ni dong. Panising niya dahil kayo saon ko ang itong siminto, God. Na, kun mao na ay sagiin na lang oy. Man na bitaw mo trabaho dito.
Pa, mao na ni atong bay? Oo, nak. Hello, man lagi ni Mauman. Ay, yung sa unahot, dan man mis materialis na... Hara, sige lang. Sa yun naman na. Ako retiwas, anak na. Uy, dili pa, uy. Nga kung ikay mo tiwas, ana, ipatabaho man ka na ani mo. Oo. Unya, kisa may imong gipatabaho, ani. Kuan, ang ato orang silingan nga panday. Mao ba? Unya, maayo ka ni pagkatabaho, pa? Pila may ilang pakyaw, ani. Ay, may nagpakatrabaho na ko, kay kanang atong silingan nga kung ipatrabaho ani, trabahante ka na siya og mga dagkong kumpanya. Unya, timing man, nga nahuman ang ilang gitukod nga building, mao nga ako siyang gihangyo. Pila lagi iyang pangayo, ani. Gipakyaw man ka ni niya. Oo, nakipagyaw na niya. O lagi, pila lagi iyang pakyaw. Kuan, gipakyaw ka to nila ni o 15,000. Ha? 15,000? Dako ako, nyawa pa yun mo man. Sige lang, day, sige lang. Uy, papa, sige lang, uy. Di na mahimo pa, uy. Ipatiwas na nila. Kada ko nila pakyaw, nya o mahuman na ilang trabaho. Dako ba akong gipadang kwarta ni anak pa, ha? Sagdi lang, anak. Okay, saron? Day, linog! Linog ba doon? No, one minute. Hinay na, anak. Ligon ka to katrabaho, anak. Agi anak linog, wag yun mo sa tanawa. Pantay! Pantay ko sa kay linog pa! Dali pa, manggawas na dali pa! Ay! Ginuot ko pa! Pagdali! Mahusag ang panil! Manggawas na! Pagdali! Nakinig. Kalma lang, wala yung linog. Relax lang. Wala lagi, ha? Ay, nagkatulala. Kalma lang, ha? Taas na hunlak. Sa kuning kalaki pa, uy. Nakita ang kawayan. Dili na kabilya ang gibutang. Dili na mahimo, gini mahimo. Gibinoangan ka sa panda ini. Gibinoangan ta! Kadiyot, Nana! Unsay ato, Nitanoy? Siya ba ang panday? Oo, nagsiya. Ay, nong. Gawin sa gusto ni magtrabaho nga Mumbai. Dako kay kag pangayo. Unya na humlak ang dayon. May gani kayo pamikisa ka. Ug nakasaka pamiwa na disgrasya na yun tabi kapil. Ma'am. Klaruhan ni mong trabaho, ha? Kung dili ka gustong ikihata mo, dali ra kay nagupot ang simento o na humlak, nakita ang mga kawayan. Imbes kabilya ang inyong ibutan, pero kawayan, inyong minggigo, please tanaw na to, ikihata mo. Ma'am. Mao niya ako problema ron kami na may nagkikihas anak sa tag-iya kay ngano kuno kawaya na mong gibutang taon sa lublak imbes kabilya nya dalir kuno naliking semento sa din na namo kung may klaro material sa insaktong gihatag ni Noy Tanoy gidaginot man taon siyang amahan nya among explikaran di ra bagin mo angko ng iyang tatay taon nga gadaginot taon sa materialis sa umne nako kihan man hinoon mi aliog. Tabagi ko ninyo kung sa'yo ako buhato na ni Be. Ababi na mabasa sa Bible nga ang gibutang nga kabilya, kawayan, saon man nato tao na ni, kung kamoy pasultihon, doon ni. Hello, Ate Pre! Hello, Juliet Bambina, my God. Thank you, Lord.
Ma'am Mary. Salamat. Pads, Gili, may adlaw, Pads. Ma'am, good morning, ma'am. Ate Jen, good morning. Good morning, Jen. Good morning, magpasalamat na sa mga mama, sa mga papa kalipalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy, happy ang mga bata, pirmi. Okay, mga bata. So, good mag-inom sa Don Pepe Tablia kay the best kay ng imnong tao na to buntag sa iyo kay padongar na bang klase. Puno na nga atong utok sa energy niya. Happy yun ta basta Don Pepe Tablia. Samak happy sa Happy Mart Buwan Luna kulong tabunok kong Madawi. Din adto dito masulbad ang krisis natong katawhan. Unya sa tanang pong mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer. Good morning ni Maria Cap. O sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pipito o Dudong GR Pipito diha sa Toledo. Basta Toledo. Kuya Nick Pipito o Vice Mayor Choy Asdar si Ryan Kangki, Ma'am Casmer Ararao, si Attorney Ibon Abapo o ingon man si Ta Lister Dad. Good morning natong tanan diha. Okay, Ate Pres? Okay, og akong pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sedpanyawan Herbal Capsule. Sedpanyawan Herbal Capsule with garlic. Sedpanyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol nato, katataas at sugar. Ayog sipyata pag inom ka, daadlaw gyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa ka kapsula sa Sedpanyawan Herbal Capsule. Inigpadiuto ni mo maugyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sedpanyawan Herbal Capsule imong imnon unay ka magkaon sa imong paniudto. Maugyapon ini kagabi sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na sa kadaadog sa kapsula sa Sedpanyawan Herbal Capsule. Ugalang niya itong na problema sa kidney o UTI. Ayaw na magkaguol, di na taangay mahadlok. Tungod kay dunay na makapaalibyo, makatambal, makaayo. Aning atong gibati bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong inon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot, alain sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan ito magkaigsunan nga migamit sa ito ang SED Liniment Oil. Thank you kay ninyong tanan, ha? Salamat kay ninyong tanan sa paghimo ninyong number 1 sa ito ang SED Liniment Oil. O nga, salamat po sa mga tao nga mikapina sa ito ang SED Panyawan Coffee Mix. Monay the best kay natong imnon mabuntag kay nindot kay atong pabati ana ang atong pagtrabaho, kondisyon kay ta kay panington ta sa ito ang SED Panyawan Coffee Mix. Unya sa tanan to mga driver, mga kini mga construction workers, kinahanglan mo gamit gyud ta sa ato ang SED Liniment Oil nga tinuon mo tang sa atong panluhot, pamaol panakit sa kalawasan, varicose veins. Katul ko to sa kabataan ilikay pagyud ta sa dinggi kun mga plasta sa SED Liniment Oil nga anhara mapalit sa butika. Di ba kayo gali? Sa butika, nagyod mga higala. Abi ni mo gams, ay, na amigo mo na akong nagmasaya bito nga mga butada sa Gaisano Main, ang Gaisano South. Oo. Kaya na nimusad. Usad? Si, mga butada na masaya ba? Si, daghan na sila din ha. Si Elmer. Sa ngayalan. O, nasa bago gams. Alan, sa tapido ni sa ngayalan. Nakalimut sa kong, nasa na sa Gaisano, no? Habilyo. Oo. Nasa ilang bago gams, gikas butuan, tigamit, ani? Si Kuan, si Elmer Lacerna. Taga butuan naman, kailag yun ako to, doon siya, nangita siya ni mo. Gikan mi nag-record, gatod ko ni Mingam siya. Tigabitan siya, gams. Si Elmer Lacerna. Tingko kayo nga. Dito sa Gaisano South? Oo. Di Gaisano Mitro. Gaisano Mitro. Nada, di na. Oo. Nada, gams, sa second floor. Dito, sa ka lang na sa, kuwan ba? Food court. Dito ka, maun mo. Manunod kayo kakatubag. Bito, gams, nga, mikap. O niya,
sa Facebook, Gams, dili, sa butika kita palitin ni Gams. Sa butika di kita palitin ni Mahigala para mo ni gamit ni mo ni gipalitan ni Elmer Reserna. Sa butika di gid unya wag gyud na baligya ni balik-balikog ni nato. Butika ri gyud ang tinuod ka Sid Elemento Well. Okay. Og di gali sa Facebook Mahigala. Bisitahan nato ang page Sid Marketing. I-type na to ang Panyawan Herbals. O kayo kalimot nga itong i-like ang page Mahigala. Makita diya. Tanan ang mga genuine Sid Marketing products. O ang mga Panyawan products Sid Marketing. Mapalitan po na to sa Shopee mga Igsoon. Nya mo Shopee sa to pa. Butika, Shopee. O layo ta. Ariltas butika. Nya greeting sa to tigabitan nga si Junal Hapal sa Santac Sigams. Nya si Kuansa si Juni Web Yugo pilido ni. O kaila sa chika ni pilido ni? Si Hapal. Di Web ba sa to? Johnny Web. Mura ba sa ni si Johnny Web sa ako ning amigo Johnny Web. Mura silida ba. Unya ang ila si mechanic ni gam si Johnny dia sa Kuan Japal sa Santaxi. Thank you kay dong ha. Unya si Kuan sa Gams atong mga suki nga ang pirmi gyud nato nga suki mga menu sa Gams, mga printi tingan ni Jennifer. Sila Joy Menyosa. Nanti gamay atong amigo taon kayo. Oo, siyempre. Joy Menyosa og si Jik og Nelson Menyosa og si Ibip. Thank you ha, thank you kay. Ato sang ipangumusta ang mga tourist family. Okay, sige. Diya sa Gihulngan. Basta mo diha. Negros no? Sa Kadlaon. Okay, thank you. Basta. Salamat kayo, salamat. Sa ako pong pagumangkon si Inday Nita Undong Billy. Okay. Princess ug Inday Kimberly. Good morning ninyong tanan diha. Okay. Then thank you very much. Nining adlaw Lunes sa pag-record na to Pizza Utso. Apan man ni ma-air dayon siguro. Anyway, belated happy birthday Miss Mika K. Ruho diya sa Tuyanaga, silingan ni Konsihal Alex Lara. Happy birthday July 8. And belated happy birthday usab ni Adet Candole diha sa Libertad Norte Sagbayan, Bohol, July 7. Ayaw kalimot ang mga bata ha sa lapang pagaligo. Bob, excuse me Bob, si Kapitan Juby ba sa to? Sa kuan ba? Ulanggo? Oo, kalima nga naman. Ingon siya, patawago niya kaniya. Oo. Kanang na mo? Wala pa. Kanang na ang ayaw kalimot mga bata ha sa itong celebrity ko Jake Beauty Soap. Ug ang ato ang unsayngan ini. Kanang na ang pananglitan og anyo ha mga palit murag dunay pugis-pugis murag bakal dunay itom-itom mga imong labi na dapit diri skillet sa imong ilo di dapit sa may agtang dunay bakal blackheads paminaw nimo or whiteheads ayo kalimot dunay mga sangkap ani kompleto ni atong glutathione og papaya extract sa atong celebrity Kojic Beauty Soap aduna sa kini natural moisturizer mao nga ang imong panit Kutis Porcelana, Kutis Artista, younger looking. Dili mag-dry ang atong skin, ha? Sa Celebrity Kojic Beauty Soap, binasag tini mo diya, Sir Sammy Lauron and Ma'am Merna Lauron sa Summer Sales Valladolid, Cartan. Sir Sam, good morning mo diya, Sir Sam. Yes. Ako itong gingin akong pag-umangkon, kung magkasuroy diha, Sir Sam, kaya akong pag-umangkon, nara nagpuyo diya sa unahan, sa usa ba niha kanasuhan usa ni nga village diha paluma mo sa to ayo kalimot sa mga staff ha nig inquiry la ni sa butika tanaw sa bilaan taxed marketing. Thank you. Unya sa tanan natong mga kaigsunan nga masayon nga masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst ug uban pa natong balatian. Labi na gyud ang kanang constipated ka ug ingon man kanang imong kidney tungod na sa toxin nga nanuod sa atong kalawasan. Kung mupundo na ilan ang toxin, dauton man na atong blood cells niya, ang atong blood cells ba ni tagaton sa oxygen, nutrients ug tubig sa tuwang kalawasan kung madaot ani masakit gyud kag mga inana nga sakit kanang major problem nga masakit. Mao nang imnon gyud na natong G-Detox. Ang pag-inom na to G-Detox usar gyud na kakapsula moral maintenance usa ka oras sa di pa ka mukaon po. Pero doon na kay balatian katulog yung kainom buntag udto hapon usa ka oras sa di pa ka mukaon usa ngadto sa duha kapsula matag adlaw gyud na kada inom nimo. Unya ato ginaimnan og 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kini mo tangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender dato karong adlaw, Gulyan. Si Doni, Ate Pres. Doni. Kanis Doni, panday ni Ate Pres. Nya, naalagi sila-silingan ng pahayo niya. Tinuod, gipakyaw nila ang 15 mil. Kay, gamay rin ng 15 mil, Ate Pres. Kaya din pakyaw, balay, kwarto rin, taas rin na, ang uban na napangayon, by 5. Basta pakyaw, kay magdam sa tao. Karon palitan ni tanoy og mga materialis,
Nguram lang sa ninuog ka ng dapa pangayoon ng materialis, mga dunot naman sa kay paliton. Nya ang mga kabilya, porte ng tayaa, maulad sa tayo gipataon lang doon ni taon. Pag-abot sa anak niya, gikas Manila, linog ko natin pres, din ng bungkag. Pagbungkag, giadto taon nila si Doni sa ilaha, nga ikihan nila, kay nga no inato. Kawayan man ko nagibutang. Kawayan lagi ati pres. Oo, naay kabilya, kay di palit sa kabilya, gamay ra kayo, giingnan diya sa Doni nga, purni, kuan nila nagawayan. Gadaginot. Oo, gadaginot lagi, kuan nila nagawayan. Ha? Ni Anas Doni ha? Kawayan? Mauto nga, kay ba mas Doni go, do ginaan na, taas gali, ligonon gina. Ligonon, kabilya gyud kabilya gyud. Oo. Mao na ka, pagbungkag, nakita ang mga kawayan. Kawayan, wa na. Tumpag ati preso. Oo. May gali, wa silang tumpag eh. Unya, dikiha ang anak ni Noy Taloy. Ano sa'yo pong ito? Tanoy. Oo. Dikiha. Mao niya lang problema ron. Nganong sila pasangilan. Mas si Noy Tanoy may nakaingon niya. Ingnon niya iyang anak ni Noy Tanoy nga imong papa may nagbuot anak. Di ra ba mo angkon si Noy Tanoy? No. Oo. Muri ka daot. Ani ron. Saon niyo anak? Diri, ato sila magdaog sa husgado. Husgado? Oo. Kay si Noy Tanoy may palit sa materialis. Oo. Oo. Sila kay katarungan na doon. Ang papa niya mo inipalit. Oo, sila. Wa sila problema. Nanguta naman ang sinder, nga naabat tayo mapaambit kani ako na ako ipaambit rin. Gamay rin din siya, pero laom ni mo. Laom. Una-unaon. Kung ari ka Ecclesiastes 3. Versikulo 3. Yeah. Ang title ani, may panahon ang tanang butang. So, verse 3, giingon dire, may panahon sa pagguba o panahon usab sa pagtukod. Mao kini mabasa dire. Apan og imong hubaro na kini ngadto na sa ngadto kang duni ang atong sinder. Duni tinuod nga ang amahan kan si Tanoy, amahan nato gikan sa Manila, gikurakot niya ang budget, no? Kay dako ang giingon apan kay baw ko nga wa niya gihatag tanan nimo diha duni ang kwarta. Aha. Ang gikumpra nga sin, nipes. Ang gikumpra nga lansang, tayaon. Ang kabilya nga gikumpra, kuwang. So, maunay ni tabuog, ikiha ka. Karon, kung ikiha ka, ang witness ra ba nimo ani, ang kauban ra nimong panday. Mao ning imong witness kay si Tanoy di man mutugan. Libalibad man gyud. Kanang na ang para nako, hay maayo para dunay si gamayng ebidensya. Iyang susihon kung kay baw sa asa nga hardware gipalit ni Tanoy katong mga materials. Ngano pa man? Ngano man ba? Aron mangayo siya dito og duplicate sa resibo nga mao ra na gipalit sa imong papa, ma'am. Munang pero nagi-resibo ang iyang papa. Wala kung makahimo ba mato siya sa hardware nga gipalitan kung kay baw siya. Nadi mo tugan ba? Ha? Nadi mo tugan. Ay, mutugan ang tindahan anak eh. Di ba? Ang yan tatay ba? Ang tanda, asa kapalitan eh. Di mo tugan yan tatay. Mo say nakadaot na kay bawlan siya sa nga hardware sayo ta nagpapakayo. Ang inigabot sa husgado na na mutugan nga di man kami nagpalit ng materialis. Sinoy Tanoy man. Mao ni among gibutang kay mao ni ang gingon nga kanarad. Kanay ra ibutang o kaning lipak o kawayan. Ana ra. Kanang naang pero ako sa kung laing bahin kanang Goliath, press kanang na ako gamay nga ikamahay pod ni Doni. Kanang siya man tay nahibaw asay maayo, wala ta siya mo tugot kay mo reflect man na niya. Di lagi, giingna na lagi niya, Noy. Tapos nag-iya. Noy, unsa man ni imong gipamalit, awa? Noy, Tanoy, unsa man imong gipamalit? Kabilya, tayaon kayo. Nya lansag taya pa kay sa kana lang. Ana lang na. Iyan na sa tag-iya. Di mo na sa ni Doni. Sana sa nagpalit kay siya may magbuot. Kana kwarta-kwarta yun na iya kami. Ang panday, igura mo trabaho. Kanay kang italoy, kwarta-kwarta yun eh. Iya yung gitugong ang kwarta siyang anak. Kuha na siyang, ang mahitabuan na gulat ng murang ingon nga dito ang sa middleman. Kay murang magmahog na itong middleman si Tanoy. Tanoy, iya yun sa tanan. Okay na may ka ng usahay po gulat kung magpatrabaho tag bahay. No, usahay, ang panday na may atong pakumprahon. Ang una po ng litan. Awa ha? Kuha niyo ba siya? Ngano nagguba dayon? Si Makoy, ingon sa unsa man taon ning ato ang gibuha taon pre nga magmasa ta lasaw man kay semento. Ang semento pa layaw. Lasaw kuno kayo nya may
So, wa mapinisingi kay wa na may palit og simento. Oh. Dili luto. Apal mo lagi ni kayo na dilim gud mo tugaan ang amahan no. Di lagi mo tugaan mo ni sad-an gid si Tanoy gud. Bisag unsaon ni mo ni Tanoy. Ani na lang ni Gulyat. Ani gid sa barangay no. Pananglitan og dili mo tugaan si Tanoy. Hay gayog mo ingon si Doni kanang Noy Tanoy. Hay maayo ipakita ni mo resibo original ba imong ipalit. Kana usa sana. Hanap mo resibo. Ang problema sa biyo siya, wa man ko resibo. Klaro na. Lihay na kayo. Kag sar maguna kay disgrasya mo nang linog lang sa kalinggo no bay ning Oh, lagi pero katupas. Nakita naman yung kawayan. Kawayan. Ana na lang doon eh. Nikabutin sa barangay, kung dili mo tuwang anak sa Tagias Bay, ina nga, kanang imong amahan, pangayo ay resibo, kung lindot ba yung kipalit, batayaon. Kita mo kawayan. Lala, may kawayan. May kawayan, may gulen. Dili na problema sa Panday, oy. Ipapalit si Pumahan ay. Di na problema sa Panday. Kaning problema, kita na yun naglalis, ani, naunsam ni. Problema, ha? Gawas Gulyat kun ang iyang gipahimo nga bay kuan na kanang pakyaw tanan ba? Oh, nindo. Sa kuan kanang usay nga na dili da na materialis sa tipres ba? Kontraktor. Wala gyud kontraktor siya ako mo palit og materialis tanan ani Noy Tanoy haway kay problema. Oh, kaya na okay da. Maka-blame ka sa Panday. Sa nag-contract. Ako bitaw Gulyat no kanang patrabaho ko ra mo koy payag sa usap pag patrabaho. Ako mo instruct nga kanang nindot ha kanang sandayo nga buhaton diha koy kanang baga nga sinang mo ang sandayong ha karon kay magabok man gyud ang latay ko nga unsa may mayo siya ato lang ilisan og PVC so PVC na kung sandayong ro nga dako PVC biya pa madudot man ko ano dili na sa magkuan nya Ngunit kadang naangkot sa nga pagpabuhat kong tangke sa ulan Gulyat, akong giingnan nga, inigbuhat ni mo sa kanang simento, butangan man na Gulyat og Sahara, para dili bito mo to. Sa Bredo, sa imong tambak? Kudakan ka itong ipagpalit niyo. Dili, waman, kiwanta mong hibaw o kanang maoday maglinog di ay. Ay, di na lang nila to i-big deal, oy. Big deal bitaw nga doon. Sulat. Panday ana, huwag na problema. Why, labot ang panday na, oy. Suko na sa Bredo, kontraktor. Pero maglalis sa batana, tinuod ni. Mabot lang nga niya. Oy, pagsuno mo sa Ate Pres. Ano ba? Pagsuno mo sa kwarto mo, ako mo yung sa katre. Ano naman? Gitsik, magkuglati, ako mo yung sa katre. Ano ba na dito lumanon? Kuna ko ay paso. Diho. Armin.